Hello, good morning sa ako mga iring banbanon. Bosa na ako'y kuan diri. Iring gilagit sad siya na. Iduol na ako. Mo siya gitawag nga iring gilagit, no? Nakita na siya na ako, iduol siya na ako. Nanimo na siguro kung iring ani. Okay. Ni parahig man siya na ako. Kam. Dako ba siya nga pagka-iring? Gibuyaan siguro ni sa amo niya. Wala na gipakuan sa ila. Paray ko na ba siya kaayo? Mo siya siliya. So na ako'y iring banbanon, nasa ko'y iring gilagit diri no napahipi. Na. Kam. Ano siya mga iring banbanon? Muna siya, huh? Dako kay siya mga iring banbanon. No? Dako siya pagka-iring. Niya paraygon na ba siya? No? Di siya pwede na doon ako kay magbugno ni silang kuan. Sa kong iring gilaygit. Na. Kam? Kam mga. Tanawa siya mga banbanon, mga iring banbanon. Kuan man ni siya, iring nga gibuyan, gibiyaan ni siyang amo. No? It's too big. No? Paragon siya. Di siya pwede na ako dados taas kay nang isang iring to maldita to. No? Basta magbugno sila mga Come. Come here. Come. Mo ni siya mga iring banbanon kanang wala na siguro siya kuan ibiyaan siyang amo. Sigibuyan siguro ni. Dako na ba siya? Pero once gani ang dunggan nga gikat isa kuan siya kanang kuan siya sa government diri murag I don't know kung mao ni akong pagsabot lagi na i-vaccine ni injection na ni nila no come mo na siya mga iring banbanon. So lovely kuan siya. Si iring gilaygit. Sangig mga iring banbanon. Herbs ni siya. Sangig. Sa Bisaya pa sangig. Mura siya lemongrass i-infuse. Humot kay siya mga iring banbanon.
Nanguha ra ko diri sa kuan tang nung sagol na ko unya sa manok mga iring banbanon. Tambok yung sibuyas. So na napa dire daghan ano. Sibuyas. Yun lang sibuyas ko una. Kay init na kaayo mga iring.